get it. It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust. If you wanna make it past all the fakes and the lust, better figure out fast. Nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff? Pay attention to the facts and forget the media. Figure out your own path, can you figure out love? Or do you feel wrath? Can you hone that feeling and create an impact? Best, pansit ka no ka Inday? Maakuha si Pansit. Langit kami. Ira day. Bagay naman kay balat man siya ma. Wala kay. Ano niya? Kuya. Pay Bisaya ay mo pa man. Brad. Good. Ano ka, Brad? Ano ka ba day? Pusa, Brad. Pusa ra kanon man ba siya? Di kay mausap ang mais. Dito sa tuhod man. Make it tayo. Kayo. Eko 15 sa. Ah. Ular mo kinsi bang? Lang ano, Brad? Eh. Kita ko saya Brad. Absay ino in English na. Klaro Brian ay English ko no. Paps, diya kita ron sa Lambog Badjan mga paps, no? Beach Resort. So banimi diri karon para sa among enjoyment karong adlaw. Let's go. Kasama ko ngayon ang CIR Riders na naman. Ayos. What mga duha paps sa kay lagi istoryahan na paps o takabaon sa ka. Welcome to Lambog Beach. Lambog Beach. Watch out. Paps. Pangita na sad mi og pagitaw na mo mga paps diri ko na sad among itawag nga cottage. Pagsudol mo sa Lambog mga paps, naa na si gitawag og entrance na ko 45 pesos. And then nisunod na sad kaduha entrance sa once ako ang Daghang entrance. Nagbayranan. Mga paps, gwapo rin paps, daghang kag mga pilian nga mga pagkaon mga paps, kaya may mga sari store mga paps. Kanang 15,000 roses kanang sabot ng taba. Giray lang gud. Asos gihap na ko ang 10,000 roses, Brad. Wajud abot 10,000. 2,000 ra kapin. Binuo ang break kaya pag Bawo ginigap. 2,000 lagi kapin. Dikit kayo. Abi manggod. Gilinya-linya mo ko ta sagot ana linya-linya ana. Dili ba na I-vlog niya. Oy, wa ni kabot 10,000 lang kwan. di 2,000 ra. Linya-linya mo ko nila kay daman sila wire ana kay di man natuod nga buwak. Hindi lagi. O artificial ba niya nay suga. Mo nang gilinya na nila gikuan nila ang wire. Maihapan nimo. Pila ka mo galinya? Ya pila ka mo dito 50 linya? sa ihap ni mo no? Oh. Wa ka abot 10,000 uy. Sa ato ba Brad, pag ato nimo wadi ka mo picture kay iya. Yan to na siya para mag-ihap. Bala 5,000. Ayun, dili mo luoy. Brad ako brad, di ko vlogger. Vlogger dapat Vlogger mo kita. na. Oh. Lagi. Troy. Oh, sugod naman ganyan. Puro lagi ginati ka dahil gipat ang raya. Wala. Ano na, amuang ko na ng 5,000 ang vlogger. Vlogger gid. Pangyayari ko na kag suguong kag palitog. Suguong kasi mong mama. Nanay makalilimos. Iwan na kay, ang sukli imo ihatag. Isa, ama sukli, isa gihatag na ko tungkol. Abi mo na ko vlogger.
Yang vlogger, muhatag. Muhatag mo ng 5,000, Oh, nya. Kay tabang lagi, tabang ka. Oh, nya. Nagtuog ka vlogger. Ito kag vlogger di atay may podok tugi hatag di mo dito vlogger. Para to ibanaw, muhatag og vlog ito. Cellphone to? iPhone. Dili piso. Para atong foreign germs ba? Foreign germs ko. Di mo hatag mo dito siya. Ibahan na. Katong ibahan na kung pila imong ihatag ako mo kadako. Kung pila mo piso lang yan. Oh, skribo. Dusmil. Kaya pag sulo mo tibak kaya pag ibana ka na ka. Ya, muhatag ng screen sa ako, di ba mahal man natin 5. Jeez. Ang pagkatao ni ibana imong hatag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yes, ano ta? Sa kalasamahan sa anak ni Jesus Santo, amin. Lord Jesus Christ, nga kanilang pagkaon, nga mo pagkasalusaluhan karon maghatag mo sa kalansig sa lawas. Sa mga problema na mo, Lord, tabangin taon mi, Lord. Matag-adlaw, iyahan mo sa kami sa kanunay. Sa mong grupo, Lord, ngunta, magkasinabot mi sa kami mga laki o mga asawa. Ngunta, ang ani, ang banding na mo, malipay mi tanan, no? Kung walay ka pwede ang huwita mo. Kita na magbuhay di mo, Lord Jesus Christ. Amen. May samahan sa anak Jesus Santo. Brad, akuha ni sa patusa, brad, mo barko. Ang alang, dakong tao, diyan ka may huwata. Johnny Brown. Na. Mga paps, unas na, balhin mi og lait. Sa lambog, unas na kayo, gini. Ayun na kayang tubig. So, atrasan mi dito sa sapa sa Kawasan Falls. Ubaninin ninyo, mga kapapsay, mga kauban ng kapapsay na. Layo kayo ang tubig. Diretso ba? Murang galisod na sila lakaw. Alangan tungkol sa bato. Gusto ko yung anak. Puno-puno ka. Dahil ko yung daghan. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Wag mo edit! Ito na lang dito. Pa, maghinay pa. Dakdak yan, tsunami yan. Dakdak ko pas kita. May gawa kinubuha ko buwas ako. Wata sabi. Wata sabi butang buwas ko. Dati ayo mo. Antay ay. Apay pa. Ayo tingkito ito na wo, nagomod. Lapo kini. Igo yung kamera yun. Igo ko spitik. Paps. Way kabayan dito. Dala sapa. Saya igo. Bawa sa parat sa lawa. Sige na mo eh. Okay, malinaw. Kumaw. Katawan mo. Ay, may mga kwarta eh. Uy kabayan. Ay, lubugan ako sa lobongan. Ate hugang ang lapot. Basahom ko eh. Ate eh.
Imo gani ko siya. Kuha ko sa kuha dito. Tingnan ko niya. Kuha kay Camille Sindri. Huwag ampay mo pa, bungaw ko tubig. Dire na, nindot kayo. Stoy, dire lang mo. Nindot kayo. Ibutan ng kahoy, ako ng kahoy pag Taro to. Binanod ko. Ay, binanod. Ano ba dak? Mablaya natin na. Ay, manok po tayo. Asa to? Ano yung may budget? Nalagay ko sa pa. Pero ang ilang ikaliguan nito, parang ako katulungan na din eh. Oh, ginagihi nasa inyo ha. Wala, tao na dito, kanina ras lang ng ihi. Hindi nag-emergency. Ba't ano niya? Bakti na. Tawa sa atin, nag-uol. Pingitag kamunggay. Pingitag kamunggay. Day, nakuha ko nila rin. Agunol na lang. Go speak na. Daghan kay imong kuha na Paul. Views. Kanang views. Ninatagak. Napay nawa nga tao. Imo nang edit na yun ninatagak. Ano ba? Kada taon, mga manulog mo karon. Tayo mo kayo, 4 ka. Ina sila manulog, di manulog. Dre lang ako kayo. Uy, Mayo. Ito kay masuya sila. Manulog lagi na. Oh, ang matiting pusog. isla mo na dak-dak ko. Sa Sugod daw yung tubig, bro. Oh, dapat pinaano-ano. Sakyan, ano? Paanaw? Ano yung sakyan? yan, sila kay topic rin yan. Ali po. Dak-dak-dak. Goal kay Usa. Ala, pangitag tambal daw. Ano man, ano tare. Danyan yung gitok mo, sama na ka mo. Kita. Yung anak. Dai hagonoy dan. Maguno na lalay, wa may kamunggay. Oh, may agonoy po. Hello. Wait, machinitas ba na? Kahit lagi bato. Bukan saan. Ari, sister. Dire lang mo rin, samsama ba? Pawas parat. Wala mo yung trabong ko. Papadung diri matrabong ko. Buaya. Trabong ko lagi. Nakagbulang kayo, tugong ko. Nagaging lamong lang na. Layo ah, dahil mo maglakawan, no? Gikan ka dito. So, Paul, lutaw kay Polo. Yeah. Saka di ko pagtayo na kuha. Brad, watay parat ang lawas, Brad. Di mo masuya, Brad. Watay parat ang lawas. Di mo masuya, no? Naghan kami viewers. Kamera to sikat ani. Oh. Butaw ko. Ay ito di bato tinod. Uy, pa ko po. Lami, oy. Wah. Awala daga kami. Pangihi dia. Oy, are no diri ba sa mo kadali. Ano yung bata na yun? Buwas kwan. Sinilas lang mo kay haay tin bato. Ay, ang bata nila gailis sa malagon. Gailis na. Di siya maligo ilali. Brad, paliw ko pa siya. Duta eh. Di mo ano ba? May pagkasang ang bato akong lubot. Dasan, law nga dasan. Atog do kay. Law do. Law nga di. Sino pagi? Yes. Yan.
Yan. Wa mo init dia. Diriya long, diriya. Kami gikan mi dito sa babaw, nag-zipline gini pa doon diri. Oh. Zipline. Kuya, mo. Ang dito sa zipline to dito sa law taytayan. Oh. Kuya lang mo. Ito. Ay, ito batong dito. Ay, lagi. Magtukod ka sa mukha mo. Mukha. Sama dyan, dyan. Ah, bugnaw ka niyo. Uy, tabang. Ano ba? Lagi para ko lawas. Brad. Ayan. Nakita na ba kapag doon dire? Oh, ndag ko brother. Ali sa dire. Ali dire na. Ali ba? Aray na mo oy. Picture ng tatanan. Gikan sa dagat, padong na sapa. Dila ko, ndang ko. Dila ko. Ay, Brad. Man, untam sudlan ito. Atay, mauwaw mo nang kumo video nun. Mauwaw ko nang video. Dari mo oy. Hey, what's happening? No money, no entry. Nice swimming. Ano yung train ng ligo? Abot yung simbahan ko. Nagyaw-yaw lagi ng paridiyo. Ang sari ng simbahan. Palibot puro ng pagkini. Yung lagi siya. Lagi. Di man ka magpaso-paso. Alis ko yung simbahan. Alam ka kumpiyansa dito. Kaya bato. May pa rin dito dapit. Brad, ano na? Imong beef. Ano? Pari ato yaha. Una pa rin mo glubot. Wah, katong na siya kay yung kuan mo to yang gamit kanang. Ay, tin mo to yang gamit kanting. Kirusin mo yang gamit. Dari na. Gabi bugnawa jud. Bugnaw kayo. Dilas na yun. Duan, sao be duan? Ha? Ha? Sao be okay naman on? Selet na sila. Bugnaw. Ay ko bugnaw. Dari no ma, jan. Kapal, ligo na diri. Wala, malaya ko siya. Oy, diri. Bugaw kayo, kay Erikin. Ay, oh, gihumol. Ni ka kasi diha. Dili dangon. Hina yan. Hina yan. Yan na kama, yan na kama. Stoy, darin mo. Humatay ray do pinter. Sulit mo ni. Oh, humatay ray do pinter. Jan. Picture na kami sa akong cellphone dyan. Galisod begini ng kamot. Dong, ang cellphone mo ba? Nasa yung kilid dong. Picture na kami dong. Ambi dong eh. Aray lang direct eh. Slide na lang. Dol yun, tubig-tubig ako. Ay ko, ano piktik na. Entrang bato mo yan. Ay, doon na lang dito. Kailan mo direct. Tama. Ito na daw. Nya ra picture ta. Picture ta. Yan. Binabarog na dong. Are. Pol. San. Ini tugno ito. Gino. 1 2 3. Balik. Kita mau barog-barog. Okay. Last. Ina, i-off na to. Naanod ko eh. Ina. Last. Yes mga kapaps, thank you so much sa pagtala sa kong vlog mga kapaps. Sa sunod na usab, kauban karon ang CIR Riders, no? Sa Lambog nga nagpadomi dito sa tong pangalan ato dito, Bert.
Sapa Falls. Sa kawasan do, sapa lami kay wala ko ni budget. So mga paps, sa sunod usab, thank you so much.